Mayong adlaw mga binati ug minahat kung matalon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, today is Monday. Iko Pipi at your service Matalom nun. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang ginahanglan jud og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga mosanong mo sa akong hangyo nga ang advokasya guys, magpadaghan sa mga negosyante, magpabibo sa Matalom Boulevard. Ako mang hinaot nga suportahan ninyo ang ahong advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Iko Pipi, andam motabang sa administrasyon, andam motabang sa ekonomiya sa lungsod, andam motabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa ang panaghugpong sa tanang katawhan diri sa lungsod sa Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Please support sa akong advokasya, mudaghan ang mga negosyante, mubibo ang Matalom Boulevard, makakreate og tabo ang lungsod. O ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, atong buhaton guys. Ito lang guys. Okay, ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay og Happy Monday, Advance Merry Christmas og mabungahong bagong tuig kaninging tanan Matalom nun. Iko Pipi, ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, today is October 10, 2022. Iko Pipi at your service Matalom nun.